Guys, doon natin nakita andre nga gikuan gipatong dre guys ha. Sam ni si Jollibee parking no. Jollibee man ni guys, line number 3. So gipatong diri duol sa tong parkingan ang giparkihan sa motor guys. Atong kuan dre ha. Parkingan sa motor, ha. Nya mo paulit ang tata guys. Larga na ta. Kaya ito rin ang nasipatan nga doon gipatong dre guys. Sam ni babyaan ba sabi. Sabi nakalimtan tingin siya og sabi nada tingin ni pare tada gipatong lang diri. Ato lang ning yuli guys no. Duol may duol nga Jollibee diri sa atong trabuan bas. Ato siya kwaon guys para atong mauli dito sa Jollibee na may Jollibee nga duol na gitingin. Kaya dito gitingin ni. So mo na siya ha. Atong kuan itong mga kaigsuonan diha itong mga friends diha kung makita kita og dili ato ang butang ato gid siyang iuli no kasi luoy sa gayo takay ba og magkabayad ba ang kuan ni ang sani ang in charge sani no ato ni uli guys no atong suway ari sa May Jones ng Jollibee pasigilahan ni Nakoy nakita dito sa kuan. Parkinganan ako ba? Ako lang yung gibutang mo dito. Dito sa parkinganan mo dito ba? Gipatong mo sa kuan ba? Diri na ako diri ba? Diri na. Nagpasig ka ng kuan na. Pasig na daanan niya sana. Diri, ayo. Diri ba sa dito sa mong kuan dito? So ba? Pasig natin na nipalit niya. Kalimot og uli. Diam ka na, yana. Okay, itip.